Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kensa ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kensa ka ba? Ako si Chululot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kamplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kamplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ha? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga Sherrod. Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa Chululot. Mahal ka ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupa sa langit. Ay! Ikalokos ko kwakli! Chululot, may angel nga Sherrod. O karon mga igala sa lahi na sagsupay, nining atong sugilanon kinaguluhan. Si Chololot, my angel nga Cholot. Sige! Tututuki ko! Karon, maako ka na gyud. Buhaton mo ang gusto kong ipabuhat nimo. Nakasabot? Oh, buhaton ko. Kana. Maunay akong gusto. Sige, lakaw. O gutom sa makit-an nimong babae, lugusa! Oh, lugoson ko. Lugoson ko. Kutob sa babaeng akong makita. Lugoson ko. O di man gutom sa babae nga imong malugusan, tanawa kung doon na ba siya'y pangag. O kung duha kang ngipon niya ang napangag, pues, kaduha mo siya lugoson. Kaduha mo siya lugoson. Nakasabot? Oh, manglugos ko og pangag. Kana, manglogos kang pangag. Karon? Ha? Ako may unang lugusa. Eh, 5 na akong pangag. 5 na akong pangag. Sige na. Chow. Sige na. What's pinapaabot mo? Sige, lugusan ako. Ako yun na, ha? Dili ko. Unsa? Dili ka mo tumas kang ipabuhat niya. Ingon man ka, babay. Nya bayot man ka. Sakit sa kong ipon. Mabuang ko. Ay, sus. Ano naman sa to eh? Nalimot ko pag-usap sa kong gugalingon. Bay na. Ako imando ni mo nga hasta ang bayot imong lugoson. Nakasabot ka? Lugosan pag-apil ng mga bayot sa manako. Oh, lugoson ko. Hasta ang mga bayot. Lugoson ko. God! Kana, sige. Sige na, sugdi na ang paglogos na ako. Sige na yan! Ayaw, Jumong! Ikaw na sad! Kontrabida nyo ka
bugas ko kinabuhi da, ha? Salbahis ka, Dimoni. Gigamitan mo siya sa imong gahon. Nasuya ka lang. Sige na, Jomo, lugusan ako. Oh, Salbahis ka, Dimoni. Sige, Wes, sige pa. gamiton ko sa akong gahom. Niya. Aha. Aha. Sige. Na! Wait. Pre, kabaho mong panos. Unsa? Animal, gamiton ko akong power. Niya. Sige, Jomo. Patya siya! Patya! oh, patyon ko siya. Patyon. Niya! Puyo, katong. Aha. Aha. Ha? Animal! Ano di makatawag mo siya? Aron dili siya makasaksi sa to panagsangka. Adi ay! Ha? Gusto ka di magsangkat, ha? Oh! Aron matapos na ang inyong kanautan dinis kalibutan, Dimoni. Ang bayot nga demonyo nga way kaligo! Di ay ha? Pues. Ipakita ko din mo kabungton, ha? Ipakita ko din mo kung sa ang gahom sa kagit niya. Magsangka ta, Dimoni. Bayot sa langit! Batok bayot nga demonyo. Wa pagyoy kaligo. Purbida ka? Anong punaan magiging mo nag-white kaligo, ha? Itiloon mo sa mga kaligo! Parts Lupin! Tugkaya ni mo, Busoy. Ay, langan ko, Parts Kar, kuan magod, nakasugat ang guming kapitan. Yun na, handas Parts Jumong. Tuwa din to ay, milakaw din sa teritoryo nilang turo. Unsa? Unyawan ni mo ba ni? Ako bitaw giing na kuyugan ako. Di mo masugot kay ipahuwat ka. Pahuwat ka na ko din eh. Pita ni mo eh. Dali ato nga pason ta na. Basig unsa na ni tabuad to. Sira magkaring usa. Dali, tada Parts Lupin, tada. Karoon, Chololot! Ipakita ko nimo kung unsa ang gahom sa gangit-ngit niya. Kanang auto ko ng parking, ako ng babungkagon pinagi sa akong gahom! Ano yan? Nakakita ka! Nabungkak ang auto ng parking! Wes, tanawa sab ko sa akong buhato niya. Aha. Ay! Animal! Ang auto nabungkag, nabalik, ug murag na bago! Pwes, tanawa ang sunod nga mahitabo! Sunod ko ka ng puno asmang ka. Ano yan? Nasulog ang bunuas mangga. Ay! Dili na ka na mapuslan sa tagiya ka na sunog na ka na! Wes, tanawa usap ang sunod nga mahitabo. Niya. Aha. Ay! Hala! Oh my gosh! Bigyasyas! Ang punuan sa mangga nga akong gisunog! Napawg! Oh no! Namunga pa! Pulos pa hinog. Asa ka? Animal ka! Hoy, Chololot! Bugno ba ta? Uy! Nang hagit ka? Bugno ta! Gusto ka na magsangkat ha? Nga way gamay tayo sa tunggahom? Pwes, ikay masunod! Oh, Parts! Huwag malagis Parts Jumong. Ingon ka kini asa din eh. Dinhi bitaw to siya padung. Sama ka rin Parts Jumong. Pats,
Hain man kay maayog, mamalik lang kastong agi. Ha? Basig kita hinoy mataymingan nilang turo na, wa na, patay taan eh. Unsa na di mo ni? Ready ka na? Kay sugda ta ng bugna! Nahuwat! Nahuwat! Wa pa ko mag-warm up! Ay nila na pasingot daan di mo ni. Musamot lang og kaalisbo ang imong baho. Baho bitaw! Makita mo karon kung unsaon ka paglampurnas! Ay na pagdaghag langas. Sugdan ta dayon. Kadagha pa nimo pasakali diha oy. Okay! Sundan tara! Nga, ha? Pakitoon ta ka kung saan paglangkat o karyos! Sige, andam ko! Ganihar akong andam. Ikaw rin lang ngayon. Sige, dasmag. Dasmag dayon. Bayot nga demonyo. Way kaligo! Kini, wala karigo, ha? Kini, ha? Bahis kang demonyo ha ka. Bisag bahong turi, bahong kaduryangan agwanta. Nguntak. Sakit na, ha? Sakit na, ha? Kinisaki mo. Kau rason ka. Ay, pumayutak. Kuko taon ni squawk ni die. Ya ba? Kau rason ka. Ay, ops. Wa ka kaigo. Kini sa imo. Ouch! Kasakit sa komposon. Imong gisukmag. Usa ba ka vaccine? Dili kay boxer lang. Wrestler pa gyud. Ni ay lubagon ko ning imong kining imong liog nga nagbawog. Ouch! Akong liog. Nabali ang akong... Nabali. Ikaw rin Nabali taong ang naong. nakita ko nga nag-atubang pero ang nawong nagtalikod. Nabali ang akong naong. Nalisom na akong naong. Ay, nagduko na ka. Lubot man ako kung makita. Tinoy, yun ang wrestler ka, ha? Dili kay boxer og labaw ng dili kay wrestler lang. For your information, single bagyong ko. Di ako bakla. Klak, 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 klak. Ay, ha? Di ako syokla. Klak, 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 klak. Babae po ako. Magkita ta pag-usap, Chololot! Magkita ta pag-usap. Diha ka na. Agay! Agay! Guste! Usaon, pagkakita nimo nga nag-atubang man lang sa imong loyo ka ng imong nawong ha. Pag atras paglakaw nimo aron makakita kasi imong agian, di kang kita ka na bali na imong naong. Bayot nga way kaligo. Timan egyon, Chololot, ha? Timan egyon, eh. Unsa? Magkita ta pag-usap. Magkita na ta. Nawa nagikagu ko. Ay. Kamong mga dautan, dili mo magsilbi sa naas katarong. Ay, sila manis buding ug lupin. Makit nangita sila ni Jumong. Musibat ko din kaya di sila makakita nga ni ako nga ni. Mubiya ako nga ni. Parsupin! Si Pars Jomong na nagbayad sa plin! Ay, kinuo ko. Unsa man kinahitabo ni Pats Jumong? Dali, Parts! Dali, Pars Lupin! Dayo na to sa Pars Jomong! Basig may dautang nahitabo niya. Dali, Parts! Wala lagi. Wala na. Buhi pa magkaon ni tao ni Pats Jumong. Pats Jumong! Parts! Parts Jomong! Parts! Sa may nahitabo ni mo, Parts! Parts! Parts, oy, Parts! Parts! Unsa man? Parts! Buhi pa ni Pats Jumong? Parts! Pats Jumong! Uy, Parts! Parts Jomong! Parts! nagkatuog man yan eh. Ay, kusuging hagok. Parts! Parts Jomong! Parts! Pats Jumong, Parts, oy! mata oy! Pagmata, Parts! Parts! Uy! Parts!
Dimone. Hal-hal ka lang bayuta ka. Agaon, oy. Nalopig ko niya agaon. O gano nalupig ka man. Nga maldita ka man unta kayo. Da! Di mo siya madaas sa pinandita, oy. Boxer mo na itong kanahan? O di kay boxer lang wrestler pag yan? Huwag maunang nalupig ka. Oh. Kaya iya ka lang. Maayo ka lang sa mga laki. Ha? Pero sa parehas ni mong bayo, lupig ka. Magahom man sa siya, be. Unya, ikaw, wakay gahom. Naman. Nung nagsabot man, may gawin kami tayo gahom. Bugno naman itong amo. Bugno sa mga bayot. Pero nalupig ka. Nalupig agaon. Kahak, gudi mo di mo ni. Isugwatan ang kakag-apil na ako dito sa impyerno, bayot. Ay, saba ni agaon, oy. Sige, wa ka na sekretary. Kunuwan ako. Sa badya! Sige, balik dito. Balik! Ayaw ko pakita niya ng naong mo nga kanunay nagtalikod. Gusto ka sa kaniyot, be. Kaya maglusot yung lakaw kay ang akong naong na makatubas kong luyo. Sayon na aron maulian di mo ni. Ang saan man agaon. Iparok lang kato ka ng naong mo sa haligi sa Kapitol. Tapo ka niya gawin, oy. Lakanay! Iparok na! Iparok yun, ha? Iparok lang kato sa haligi sa Kapitol. Aron maulian ka! Hindi ay pwede arang sa City Hall. Hoy, hanggaw! Girenovate pang building sa City Hall. Lakanay! Bart, naunsa ka, Bart, nga naam kas da Prince Kalsada matug? Ngano dito mo ka natug, Parts? Wala ka katultol sa inyo? Pangilo mo. Ako gani mismo wa may baw kung nganong dito ko nakatog. Wa ko may baw. Ah, kagrabe sad. Wa gyud ka kahibaw? Wa lagi ko may baw. Pitsa. Ngano man to? Nagkita na kita ng usap! Parts, sila Sturo.